San Fernando mayoral bet Ruben Feliciano wala natarog sa pag-endorso ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyang kaatbang na si incumbent San Fernando Mayor Lacambini Riluya atul sa PDP Laban campaign rally kagahapon sa Plaza Independencia. Samtang mga kandidato ubos sa barug PDP Laban, nagtuo nga dakong tabang sa ilang pagdagan ang pag-endorso ni Duterte kanila. Ania ang dugang detalye sa report ni Joyce Villaflor. Gihulagway ni San Fernando mayoral candidate og magpatigayon nga si Ruben Feliciano nga drama ra ang nahitabong pagtuboy ni Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa kaatbang niini nga si incumbent San Fernando Mayor Lacambini Riluya atol sa campaign rally sa PDP Laban sa Plaza Independencia kagahapon. Matud ni Feliciano nga ang maong pag-endorso sa presidente ngadto kang Riluya dili makaapekto sa iyang kandidatura. Hugot nga gibaruga ni Feliciano nga aduna siya ebidensya magtumbok nga ang gigamit ni Riluya ug sa iyang mga kaalyado sa pagpangampanya ni adun 2016 elections mao ang kwarta ni self-confessed drug lord Franz Abalones. Dugang ni Feliciano nga nakadawat siya og imbitasyon pagtambong sa maong campaign rally. Wala kini nakatambong sanglit aduna kini planadong mga lakaw. Samtang sa wala damha, giisa ni Duterte ang kamot ni kani Cebu City Mayor Michael Rama kagahapon. Magpapili si Rama isip Vice Mayor sa Dakbayan samtang running mate niini si Vice Mayor Edgardo Labella nga magpapili isip mayor karong umaabot nga May 13 elections. Niadtong 2016, ginganlan ni Duterte si Rama isip narco politician. Gawas nila Rama og Labella, gi-endorso sab sa presidente ang ubang mga kandidato ubos sa barug PDP Laban, nga sila si Richard Yap, nga magpapili isip kongresista sa North District, Konsehal Raymond Garcia, Konsehal Junjun Osmeña, ug Barangay Mabolo Captain Ninia Mabatid nga magpapili isip konsehal sa North District. Matod ni Mabatid nga ang pagtuboy sa presidente kanila dakog tabang pagpapa sa negatibo nga pagtawag sa kaatbang nga partido kanila isip Team Suyup. Gawas sa mga lokal nga kandidato, anaasab sa campaign rally ang mga magpapili sa national position. Joyce Villaflor, Newsbeats.